Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Kaginumanahakan ninyo. Ikasiyam nga adlaw sa atong pagpangandam sa piyesta Bispiras. Bansa malipayon, mapasalamaton nga kasing-kasing, nagsaulo kita ni Santos Kamisa, kauban usab sa tibok nga simbahan, nga nining gutlo agayon, nangandam na, itong mga kadagkuan, mga kardinal sa pagpili og bagong Santo Papa. Busa uban sa atong tagsa-tagsa ka mga intensyon, nga mga intensyon itong gibasa, intensyon sa atong parokya, kanatong tanan, atong mag-iusa kita, uban sa tibok simbahan, alang sa pagpangaya sa Ginoo, natagan kita og bagong Pangulo na sama gayod sa kasing-kasing ni Kristo. Si San Jose, nailhan usab siya nga bilang bana ni Maria, inahan sa Ginoo, amahan sa Ginoo, patron usab siya sa tibuok simbahan. Aron kita mahimong angayan nga mohalad dining Santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Danuta kita sa Dios nga magagagahom sa tanan pasayloon sa ato mga sala. Danuta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magkampo kita. O Ginoo, nangamuyo kami, tanawa ang imong banay, ug pagpakatakos paghimo, nga imong gihatag sa grasya sa pagtuo, magkadawat sa bahin nga way katapusan, diha sa pagkabanhaw sa imong bugtong anak. Kini mo gipangayo, pinagi sa mong Ginoo Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Giuyunan ni Saulo ang pagpatay kang Esteban. Ni anak gayong adlawa, nagsugod ang mapintas nga paglutos batok sa simbahan sa Jerusalem. Ang tanang mga magtutuo, gawas sa mga apostoles, nagkatibulaag sa mga lalawigan sa Judea ug sa Samaria.
Gilubong si Esteban sa pipila ka mga taong Dios nun, ug nagminatay sila pag-ayo tungod sa iyang kamatayon. Sa laing bahin, naningkamot si Saulo paglaglag sa simbahan. Gipaniksik niya ang mga kabalayan o gipanakop ang mga magtotoo, lalaki o babae, o gibalhog niya sa bilangguan. Ang mga magtotoo nga nagkatibulaag nangadto sa nagkalainlaing dapit nagsangyaw sa mensahe. Miadto si Felipe sa usa ka syudad sa Samaria, ug didto giwalihan niya ang katawhan mahitungod sa Mesiyas. Naghiusa ang mga tao pagpaminaw sa gisulti ni Felipe, sa dihang nakabati sila kaniya ug nakakita sa mga milagro nga iyang gibuhat. Nanggula ang mga yawa gikan sa daghang mga tao ug naninggit pagkusog. Ug daghan usab ang mga paralitiko ug mga bakol nga nangaayo. Busa nalipay pag-ayo ang tibuok Samaria. Ang pulong sa Ginoo. Salmo Responsorio. Ang tibok kalibutan musinggit tuntan sa kalipay ngadto sa Dios. Masado sa Dios, kamong tanan dinhi sa yuta. Awiti pagdaigalang sa himaya, sa iyang ngalan. Isangyaw ang iyang mahimayaw, nga kadaigalan. Ingnang Dios, pagkamataha sa imong mga buhat. Ang tibuok yuta magsimbaon ta, ug magawit ug pagday kanimo. Magawit unta sila ug mga pagdaig ngadto sa imong ngalan. Umari kamo tanawa ang mga buhat sa Dios. Ang iyang makatahang mga buhat dinha sa katawhan. Iyang gihimo ang dagat nga yuta nga mamalag. Latas sa suba nangagi sila nga nagtiniin. Busa magsadya kita
isayang gahom hangtod sa kahangturan. Ang ginumana kaninyo. Pagpasagikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayud gutumon. Ang mutuo kanako dili nagayud uhawon. Giingon ko na kaninyo nga nakakita kamo kanako apan wala kamo mutuo. Ang tanan nga gihatag kanako sa akong amahan muari kanako. Ug ang muari kanako, dili ko gayud isalikway. Kay nanaog ako gikan sa langit, aron pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala kanako, ug dili sa kaugalingon kong kabubuton. Kini mao ang kabubuton sa nagpadala kanako, nga dili ako kawad-an bisag usa sa tanan nga iyang gihatag kanako, ug banhawon ko silang tanan sa katapusang adlaw. Kay kini mao ang kabubuton sa akong amahan, nga ang tanan nga makakita sa anak ug mutuo kaniya, makabaton sa kinabuhing walay katapusan, ug banhawan ko sila sa katapusang adlaw." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ayong hapon, kaniyong tanan, ug maayong pista para ugma. Kinsay way absent sa siyam kaadlaw. Kisa straight yun, kadang way absent giga pagsugod, hantod ron. Pila tabi, tanaw na to, kaya ito papremiyuhan ni Father Jerome. Absent na kuban. Kinsay usaray absent. Naagyapon. Kinsay karon pa. Murag ako siguro na o gabang mga kaparian. Karon pa mo? Parihata. So katong naadinhi og naguban sa atong
Siyam kadlaw nga pagnovena, nakadungog og daghan kaayong mga pamalandong base sa tema nga giandam sa atong mga kaparian o sa liturgical committee nga nagandam sa piyesta. Karong adlaw, kini ikasiyam nga adlaw, gihatagan kita nga mamahimong giya sa atong pamalandong. Ang tema nga nagkanayon, Saint Joseph, Hope of the Youth. Hope that leads to mission. Paglaom siya sa mga batanon, kanang paglaom nga magdala ngadto sa pagmisyon, sa pagsangyaw. So muna ilang gipili unya ako lang nang i-change so gamay, no? Dilita mo ingon Saint Joseph, Hope of the Youth. Sa tapa kumoingon guta si San Jose paglaom sa mga batanon mo na nagtan-aw ta ni San Jose sa layo ug moingon kita San Jose paglaom ka sa mga batanon. Pingon ta Saint Joseph Hope, murag sa likuot siya, grammatically dili kay siya correct, pero mas lawom ang iyang kahulugan. Ngayon ta, Saint Joseph, Hope in the Youth. Ibutang tug in, atong gipaapil si Saint Joseph. Una sa tanan, nagkahulungan na Saint Joseph, Hope in the Youth, kay siya nagpasabot na, nga daduna ko kining maong kamatuuran, pahinumduman ta, kay si San Jose, tanaw ninyo, tigulang kay siya, no? Tigulang? Asay katigulang ni St. Joseph ug ni Bishop Raniola. Si San Jose, sa pag-ingon nato nga si San Jose, paglaom siya nga si San Jose, batanon to siya. Dili lang siya paglaom sa mga batanon, nahimo siyang paglaom nga kun mo yung nga ang mga batanon anaa ang paglaom diha kay si San Jose baya atong hinumduman dili to siya senior citizen sa pangasawa niya ni Maria. Dili to senior citizen. Kinsagot tayo senior citizen. Kanus amang good mahimong senior citizen tanawa. Pag census, iyang gidala ang mahal nga Birhen Maria nga nagmabdos dito sa Jerusalem. Nagpalista sila. Taas ka itong lakaw. Kanang senior citizen, di naman nakalakaw layo. Di ba? Di lamang ganin nakasaka dari sa altar. Pero si San Jose, mo'y naggiya sa iyang pangasawunon. Padulong ngadto sa Jerusalem. Sa Bethlehem, dito. Kaya dito manananganak dito. Aron sila magpalista. Nya, laas taas kayo ng lakawon. Dili lang na siya pipila ka 2-3 kilometro taas kayo nga baktas nga pila ka oras adlaw ang paglakaw. Ang mga picture nato sa simbahan gipakita nga tigulang na si San Jose tungod kay dunatay gidipinsahan. Unsa may atong gidipinsahan? Ang pagka Birhen ulay ni Maria. Mao nga siguro nakadungog na mo sa libro Ebanghelyo ni Saint James na adiha, pero wa siya maapil sa upat ka ebanghelyo kay apocryphal man siya. Na dito mabasa nato nga si Maria gitugyan, bata pa siya, gitugyan siya dito sa templo, unya gitugyan siya niining may edad na nga tao aron maoy magbantay sa iyahang kaputli. Muro pagunahon na ba nga kung tigulang na dili na hilabtanon. Tinod na. Sorry ha, pero padung na ba ko pagka-senior, no?
Pero sa pagbuhat na to ana, atong nakalimtan ang usa ka butang nga biit kuha nato gikan ni San Jose ang dako niyang gugma sa Ginoo nga pwede man dili man kinahanglan nga ang tao may edad na aron muhalad siya sa kaputli. Pwede man god nga bisan diha sa kabatan-on atong ikahalad ang atong tibuok nga kaugalingon, apil na ang kaputli ngadto sa Ginoo. Mga igsuon, paglaom si San Jose sa mga batan-on kay siya mismo batan-on mansad nga mihalad sa iyang kaugalingon uban sa mahal nga Birhen Maria ngadto sa Dios. Kung si Maria mga 16 anyos kato si San Jose, maguwang lang to gamay, no? Maguwang lang to. Dili to si Maria 16, unya si San Jose 40. Di man to siya biyudo nga nangasawa sa mahal nga Birhen Maria. Batan-on man to sila nga nagkahigugmaay. Naa diha ang kanindot nga miingon ta nga ang mga ang si San Jose hope in the youth, diha sa mga batan-on anaa ang paglaom. Kay nahibaw ba mo nga diha sa kasaysayan, sa simbahan ug sa kalibutan, daghan kaayong mga revolusyon nga nahitabo nga gibuhat sa mga kabatan-unan. Diha sa simbahan pananglitan, si San Jose, tumahal nga Birhen Maria, batan-on man to sila nga gitawag. Sa karaang testamento, batan-on nga David, maoy milupig kang Tiban. Si Tiban ba to? O si Goliath di ay, no? Mga batan-on, ang usas mga apostoles sa Ginoo, batan-on. Ang Ginoo mismo, batan-on. 12 anyos pa siya nagsugod na. Yan namatay siya, 33 anyos. Daghang king mga santos nga mga batan-on nga may hatag sa ilang kaugalingon. Nagsugod sa ilang paghatag sa kaugalingon sa mga batan-on pa sila. Mao bitaw nga unsa mo karon sa atong inyong mga naulahing mga adlaw, nagdepende na unsa ta sa atong pagka-batan-on. Diha sa kasaysayan sa kalibutan, ang atong national hero, batan-on ka ito nga nagsugod sa revolusyon. Ang atong mga revolusyonaryo, mga batan-on to sila. Apil na gani bisan diha sa siyensya o sa ekonomiya, daghan kayong mga batan-on. For example, kaning mga, pero wa magay mga batan-on kayo diri. Tuas gawas tingali, no? Tanaw ko ba? Ang mga debuto sa ni San Jose, no? Mga batan-on kanhi. Wa diri. Tanawa. Kaning mga pinakadato ron nga mga tao. Sila si Elon Musk. Kini sila ang naghimo sa cellphone nga iPad. Si Steve Jobs, di ba? Pila edad nila nga nagsugod na. Mga batan-on, wa pa'y 20 anyos na sila nga nagsugod na og pagduki-duki. Unya, na-revolutionize nila ang kalibutan diha sa kabatan-on sa ilang panuigon. Mga igsuon, ang una na kong punto mao kini nga ang mga batan-on si San Jose dili lang modelo sa paglaom sa mga batan-on, kundili si San Jose nga batan-on ehemplo nga diha sa kabatan-unan mahitabo ang dakong kausaban sa kalibutan. O kanusaman na siya mahitabo, kanusaman mahitabo nga ang mga batan-on mahimong sinugdanan sa kausaban. Duha ka butang.
Kung sama ni San Jose o na sa tanan, makamao. O kay kadaghanan nato, dili naman tabatanon, magunahuna lang sa ta, nga dili lang ang mabatanon, magpadayon ang kausaban, bisag may edad na ta, mahimo gyapon nga kita, maghatag og dakong oportunidad sa kausaban. Kanusa, una, kung sama ni San Jose, kita kamao nga maminaw sa pulong sa Ginoo. Ug mao man na ang iyang gibuhat, naminaw siya. Naibaw mo sa istorya ni San Jose, natulog siya, nagunahon na siya, nakapoy, nganong nakatulog to siya, mo na sleeping Saint Joseph, kay dako kayo ang iyang problema. Naglibog siya, nganong maning akong pangasawunon, nga perting kabuutan man ani, nganong nahitabo man ni. Ug niingon siya, nganong namabdos man ni. Ug mubiya na lang unta siya, apan naminaw siya sa Ginoo, diha sa damgo, sa nang giingnan siya, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria. Kay ang bata nga iyang gisabak, lalang sa Espiritu Santo, naminaw sa pulong sa Ginoo. Anha diha magsugod, dili lang mga batanon, si bisan kinsa nga maminaw sa pulong sa Ginoo, makabaton gayod o mahimo gayod nga sinugdanan sa dakong kausaban, ug ang kanang maong kausaban magdala gayod og paglaom. Ikaduha, ini kadungog, pagkadungog niya sa pulong, wa lang siya magpalingog-lingog, wa siya duha-duha, wa siya question unsa may ang sunod nga gibuhat. Iyang gisalikway ang iyahang kaugalingong plano, unya gituman niya ang plano sa Ginoo. Nagasuway na mo ana, grabe taong naatay mo, Ginoo, mo ni akong plano, mo ni akong buot-buhaton, unya nagampo ka, nakita nimo nga dili man nimo ay gusto sa Ginoo, imong gisalikway ang imong plano o gisunod nimo ang plano sa Ginoo. Ug mao kini siya ang gibuhat ni San Jose. Gisalikway niya ang iyang plano sa pagbiya kang Maria ug iyang gisunod ang plano sa Ginoo. Nya lisod kay ni sa atong panahon karon, kay kasagaran ang atong buhaton, ang ato mangyud nga gusto o gituhuan nga maayo. Nya, kutob sa mahimo, ato ginang buhaton, nya masuko ta kundi matuman ang atong gusto, mahiubos ta kun wa mahatag ang atong gipangandoy nga gituhuan nga maayo. Birtud kini ni San Jose, unya klaro kaayo kini diha sa iyahang kinabuhi. Kung ang tao ingon ni ana makakatunta sa pagpaminaw sa pulong, unya pagsalikway sa atong giplano aron sundon ang ipabuhat sa Ginoo, nindot kaayo ang mahitabo. Mahimo kita nga sinugdanan sa kausaban, unya magdalan ni nato ngadto sa lawom nga paglaom. Katapusan, ang ebanghelyo ron, kabahain pa man siya sa kanang gitawag og kanang diskurso ni Kristo mahitungod sa kinabuhing dayon, no? Chapter 6 sa John, ningon siya, ako ang pan, gawas kun mukaon mo nako, mo inom mo sa akong dugo, dili mo makabaton og kinabuhi ang akong dugo, ug akong ilimnon ang akong lawas kalanon, wa mo'y kinabuhi gawas kun mukaon mo nako. Mo na siya katapusan nga sikreto nga magdaan nato ngadto sa paglaom, kining communion kang Kristo. Kang San Jose, lain to ang iyang communion,
dili to communion sama sa atong gibuhat. Ang iyang communion kang Kristo nahitabo diha sa ilang inadlaw-adlaw nga pagkiguban kang Kristo. Ang mahal nga birhen og si San Jose kauban si Kristo, matag adlaw sila nga nahiusa. Gani si San Jose nakakat-on man, si Kristo nakakat-on man diha sa mga ehemplo ni San Jose. Dunay laom nga panaghiusa kining maong pamilya. Laom nga panaghiusa tali kang San Jose ug kang Jesus. Communion. Sa atong panahon karon, mao kini siya ang dakong gasa alang kanato. Ya ang atong communion dili na lang pagkig-istorya, kundi in a very special way pwede nga atong dawaton ang atong Ginoo. Kay siya man ang pan sa kinabuhi. Mga igsoon, pasalamat kita nining tao nga matarong, tao nga ehemplo sa paglaom. Akong balikon, Saint Joseph is not just the hope of youth. Si San Jose batanon ug diha sa kabatanunan anaa ang dakong paglaom. Mahimo nga paglaom ang mga kabatanunan kung sila musugod og pagpaminaw sa pulong. Unya, modawat sa pulong, musalikway, mupadaplin sa kaugalingong plano aron pagbuhat sa plano sa Ginoo. Atong pangayoon nga sama ni San Jose, mutubo kita nining dako kaayo nga hagit sa atong kinabuhi. Mamahimo kita nga iyang mga diboto, iyang mga anak nga nagsunod og naminaw sa pulong og nagbuhat niini diha sa atong kinabuhi. Amen. Manindog og atong pagampo sa katilingban, masaligon sa kamanggihatagon sa Dios nga Amahan, nga diha sa santos nga Eucharistia mihatag sa iyang anak, isip kalanon alang sa atong mga kalag, ipadangat nato karon ang atong mga panginahanglan diha sa atong pag-ingon. Amahan, panalangini kami. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga nangulong sa simbahan, magsaksi kang Jesus nga mao ang pan sa kinabuhi, niining kalibutan nga gigutom sa pagpangitag kahulugan sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga opisyal sa gobyerno aktibong manginlabot sa pagpangitag solusyon sa mga panginahanglan sa atong kabos nga mga kaigsuunan. Magampo kita sa Ginoo. Nga sila nga dawala manginahanglan og Dios sa ilang kinabuhi, maalimahan pagbalik sa santos nga Eucharistia. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton makasinati sa mahigugmaong presensya ni Kristo, pinaagi sa pagdawat sa santos nga Eucharistia. Magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo.
nga ang mga matuohon nga mihalina, nga mikalawat sa pan sa kinabuhi, mabuhi hangtod sa hangtod. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Diya sa kahilom at ipadangat sa Ginoo, atong tagsa-tagsa ka mga pagampo. Iapil na to ang pagampo sa atong team, pagampo sa parokya, pagampo sa atong team moderator ni Monsignor Tony. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Langitong Amahan, tinuod unta kaming magmapasalamaton tungod sa gasa sa santos nga Eucharistia nga naghatag ka na mong paglaom sa kahulugan sa among kinabuhi. Kini among kipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
kamo, aron kini atong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan magkagagahom sa tanan. Dawaton ta. Sa mga pasalanan lalo sa tibok niya santos simbahan. O ginaway tugo, nga magmapasalamaton kanunay kami pinagi nining mga misteryo sa Pasko, aron ang kanunayang buhat sa pagluwas kanamo, mahimong tinubdan halang kanamo, sa kalipay nga way katapusan, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Kaginumanahakan ninyo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit sa tanang panahon, apan ilabi na gayon nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kano sa si Kristo gihalan nga among sakripisyo sa Pasko. Pinaagi kaniya ang mga anak sa kahayag na himugso nganha sa kinabuhing dayon ug alang sa iyang katawhan, naablihan pag-usab ang mga ganghaan sa langit. Ang amugod nga kamatayon natubos man sa iyang kamatayon, ug ang amo nga kinabuhi na banhaw pinagi siyang pagkabanhaw. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan, miduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa way hunong nga pag-awit. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala imong espiritu aron pagsantos diri mga gasa, aron mahimo kinilang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan. Di ba salamat kanimo? Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug bingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanyang pag-usam. Mihatag dini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini,
Huwag panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasaputan. Ang dugo ngay ula lang kaninyo alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon na pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, hiningpahan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay magang giisip nga ayan mo atubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi ang imong anak si Francisco nga imong gitawag nga anak kanimo gikan kinabuhia. Sa pagbunyag namatay siya uban ni Kristo, mabanhaw ta siya uban kaniya. Hinumdumi usab ang amo mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naw. Kaluoy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya. Gihatag nga kanimo makagagahong nga amahan. Diya sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Ngay kami kanimo Ginoo ngay mo kaming luwason sa tanan daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kristo nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ng among mga sala,
kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Atong ipakita ang atong panag-inig usuunay. Nagsuon kay mao sa Jesucristo, ang anak sa Dios, ug anak usab ni Maria ni Jose. Siyang kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita nga gidapit aron mokalawat kaniya. Ginoo, dili ako angay mokalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang ang maayo. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot na ako mahimulag kanimo. Amen. Nagampo kita. Hugi no pataling hugi ang among mga pagampo aron ang pagsaulog sa among kaluwasan. Makatabang kanamo nining kinabuhia ug makapadangat kanamo sa kalipay nga way katapusan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Maayong gabi kaninyong tanan. Karong gabi una mao ang ikasiyam nga adlaw sa atong novena misa, pagpangandam sa atong 387th annual fiesta, pahinungod alang sa atong mahal nga patron, ang Patrocinio de San Jose. Ginayahan sa atong sub-theme, Saint Joseph, Hope of the Youth, Hope that Leads to Mission. Sa ngalan sa atong team of pastors ug sa Parish Pastoral Council,
malipayon akong mupadangat sa akong kinasingkasing ug mainitong pasalamat ngadto sa ato mga pilgrims, sponsors and offerers karon, ang mga sakop sa Zone 9, the people of Barangay Centro, inubanan sa officers and members of chapels comprising San Antonio de Padua Tribunal, Mother of Perpetual Help sa Public Market o BEC Celdas of Centro. Ingon man usab ang officers and members of Ushers Ministry, Legion of Mary, Barangay sa Birhen, and Society of St. Vincent de Paul, St. Joseph of Mandaue Conference, o ang mga gikan sa nagkalainlaing youth groups, the Parish Youth Coordinating Council, the Vicariate of St. Joseph Youth Coordinating Council, the District 7 Youth Coordinating Council, Mandaue City SK Council, Mandaue City Cultural Dance Troupe, o Big Hotel. Ato silang tagaan sa masipang pakpak pasalamat. Kinasingkasing nga pasalamat usab ngadto sa atong stewards of the day, Attorney Noel C. Bragat and Mrs. Maria Joanne A. Bragat, Mr. Eliezer Alianic and Mrs. Teresita Alianic, sa atong mga lectors, psalmists, Eucharistic lay ministers, altar servers, collectoras, social communications team, youth volunteers ug ang atong choir, ang Voices of St. Joseph. Ngadto usab sa atong anonymous sponsors sa altar decoration, sa atong hagganan decoration sponsors, Miss Nanette Pritchard and family, sa atong dagkutanan decoration sponsors, Engineer Marivic P. Cabigas and family, sa atong fireworks display sponsors, Honorable Vice Mayor Nerissa Corazon Sun Ruiz, MD, ug Mrs. Rebecca Luna, sa atong altar linen sponsors, Mother Butler Mission Guild's Mandaue Unit, ug sa atong mga food sponsors, mga bisita ug kaninyong tanan nga mitambong niining santos nga misa, ug sa tanan nga sa usa ug nagkalainlaing paagi nakatampo alang sa kalampusan niining ikasiyam nga adlaw sa atong novena misa. Sa kanila ug kanatong tanan, masipang pakpak pasalamat. Ugma Huwebes, Mayo 8, mauna ang adlaw sa atong piyesta. Mao kini ang mga schedule sa mga fiesta masses. Sa buntag, alas 5:30, alas 6:45, alas 8, o gadunay pagpamunyag sa alas 9. Ang Pontifical Fiesta Mass, paghimuon sa alas 10 sa buntag, pagapanguluhan sa atong talahurong Arsobispo sa Subo, His Excellency Most Reverend Jose S. Palma, D.D. Sa hapon, ang mga fiesta masses sa ulugon sa alas 12:15, alauna emeria, alas 2:45, ug sa alas 4 ang Pontifical Fiesta Mass nga pagapanguluhan sa atong Auxiliary Bishop Emeritus of Cebu, His Excellency Most Reverend Antonio R. Ranyola, D.D. Humaniini mao ang mga fiesta masses sa alas 5:30 ug alas 7 sa gabi. Igkahuman sa final blessing karon, isunodayon nato ang Grand Solemn Procession sa imahen sa atong mahal nga patron, ang Patrocinio de San Jose de Mandaue, uban sa mga imahen nila Santa Teresa de Avila, Our Lady of the Holy Rosary of Manaoag, ug San Isidro Labrador, ang atong segunda patron. Niining tumura, atong paghimuon ang pagtunol sa atong Certificate of Appreciation ug ang official replica image sa atong mahal nga patron, ang Patrocinio de San Jose de Mandaue, ngadto sa atong stewards of the day. Allow me to read the citation in the certificate. Roman Catholic Archdiocese of Cebu, the National Shrine of St. Joseph, SB Cabahog Street, Sancho Mandaue City, 6014 Cebu, Philippines. Certificate of Appreciation. This certificate is proudly presented to Attorney Noel C. Bragat and Mrs. Maria Joanne A. Bragat and Mr. Eliezer Alianic and Mrs. Teresita Alianic in profound gratitude for their generosity and service to the parish as the stewards of the day during the 9th day Novena Misa in honor of our patron, Patrocinio de San Jose, in the Mandaue Patronal Fiesta 2025 with the theme, Saint Joseph, Arduous Companion,
on our journey of hope. Given on the 7th day of May in this Jubilee Year of Hope 2025 at the National Shrine of St. Joseph, Mandaue City, Cebu, Philippines. Signed, Reverend Father Josephus C. Remonde, Parochial Vicar. Reverend Father Manuel Luis O. Balinia, SHF, Parochial Vicar. Reverend Father Glenn D. Gabonilas, Member, Team of Pastors. Reverend Father Jerome L.U., Member, Team of Pastors. Reverend Father Rolando T. Manayon, Member, Team of Pastors. And Reverend Monsignor Antonio C. Medida, PC, Moderator, Team of Pastors. Akong gihangyo ang atong PPC Treasurer, Mrs. Vivian Carbonilla, sa pagtunol sa atong certificate o ang member sa atong Team of Pastors, Reverend Father Jerome L.U., inubanan sa atong main celebrant, si Reverend Monsignor Roger T. Fuentes, sa pagtunol sa imahen sa mahal nga patron, ngadto sa atong stewards of the day. Masipang pakpak alang kanila. Ato usab pasalamatan ang mga pari nga may konselebrar ni ining atong novena misa karon, ang mga members sa atong Team of Pastors nga sila si Reverend Father Jerome U, Reverend Father Rolando Manayon, Reverend Father Glenn Gabonilas, Reverend Father Lecciones, ang atong guest priest, Reverend Father Luigi Balinia, SHF, Parochial Vicar, Reverend Father Josephus Remonde, Parochial Vicar, ngadto usab sa atong mga bisitang pari, sila si Reverend Father Junli Cortez, Reverend Father Christian James Mayol, Reverend Father Vic Don Seras, SHF, Reverend Father Jim Jokes Gin Jacket. Ingon man usab sa atong mga deacons, si Reverend Father Jessam Felicano o Reverend Ryan Cortez. Ug sa atong main celebrant ug preacher ni ining ikasiyam nga adlaw sa atong novena misa, siya ang Vicar General of the Archdiocese of Cebu ug ang team moderator sa Archdiocesan Shrine of San Nicolas de Tolentino Parish, si Reverend Monsignor Rogelio T. Fuentes, PC. Sa kaniya ug kanilang tanan, masipang pakpak pasalamat. Og niining higayuna, atong pasidunggan ang atong mahal nga patron, ang Patrocinio de San Jose sa pagsinggit sa makatulo. Viva Señor San Jose! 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 Masipang pakpak alang kang Señor San Jose. Daghang salamat, palihog manindog. Ang ginumanahakan ninyo. Ug manalangin ka ninyo ang Diyos sa magagagahom sa tanan, ang Amahan ng Anak ug ang Espiritu Santo. Lakat kamo sa kalinaw, aron sa paghigugma ug pag-alagad sa Ginoo.